May hapon. Maayong hapon. May hapon. God bless. God bless. God bless. May hapon. Sa atong ebanghelyo karong adlaw, Miyerkules, murag magduda na hinuon ta sa gahom sa Dios. Kay wala niya maayo dayon ang masakiton. Nakaduhaan pa niya og tambal ay naayo totally. Ngano ka to mga igsuon? Ayaw kabalaka. Ayaw pagduda sa gahom sa Dios kay nakailatan niya unsa siya kagamhanan, makaayo siya on the spot. Iya ratong gituyo para tunato. Kay gusto niyang i-remind kita karon nga kung musunod ta niya, Kristiyano man ka ta, dapat dili ta hilaw. Dili ta alang-alang, sigurado ta. Kung sa ato pa ng term, pag sure diha, musunod ka nako, pasana imong krus, ug sunod nako, muna'y giingon ni Kristo. Dili alang-alang atong misyon. Dapat ligon gyud tag pagtuo. Kanabang nasulayan gyud ang atong pagtuo. Kay dali ra kay tang i-discourage sa yawa. Problema pa lang daan, discourage na ta. Munang, the best example nga akong mahatag ninyo duha, piliin lang ni, una, trabahante sa akong papa. Sa una, napuyo siya sa bisyo. Walay simba, walay Dios, walay pagtuo, istambay. Eventually, daladalao na siya sa kumamag papa panahon nga manimba sila. At first, dili pa siya mo simba. Pero eventually, nakat-on siya sa pagsimba. To cut the long story short, hangtod karon ha, nagmonitor ko, wala na nibalik sa bisyo, mutigom na para sa pamilya, kusog na mo simba, mo respeto na. Dayon lalom na kay pagtuo. Nausab sa totally, di na na maparog. Versus, kanang sige kong simba, mga suki nga manimbahay, sige yung tagsimba, pero paguman sa misa, maabta na ako nga ng libak. Di na to makita ang kalainan. Ang tinuod yun na bago, kay nasulayan, fire tried, o kining hilaw nga sumusunod. Balik-balik ang sayop. So mga igsuon, kung sulayan ganit ang problema, kana tungod kay gusto sa Dios nga maduol ta niya, muligon atong pagtuo, ug dili ta hilaw nga Kristiyano.